So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ruby. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ba't di ko ba nasabi? Di ko nasabi na kita'y mindan. Ang puso ko'y nagsisisi. May babalik ko lang sana. Ba't di ko ba nasabi? Tanong ko sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Sabang, Danau City, Cebu. Nga tumatatampo nagtago sa nga Ruby. Surprise! Wow! Huy, kadagan-ganda ng chocolates. Ba't uy? Dili man ako nag-birthday, uy, ikaw man. Nahibaw ko. Pero nahibaw man ko nga paborito ni mong chocolates. Kaya ba ako malipay ka ini? Maong malipay na lang sa ko. Hoy, bisag dili ta uyab no, pero gikilig lagi ko nimo ay. Oh. Nga naman, na-in-love na ka na ako? Ha? Hmm? Niyabag ka? Bibi, ipalayo na imong naong, uy. Unyang gabi ha? Ato ta panihapon sa amo. Kinahanglan nga, naagi ka? O lagi. Dili pidig mawa ko kay pangitaon ko nilang mama ug papa nimo. Salamat kay niyagi ka perministe, day ha. O tito, kay bisag badlongon ning inyong anak no, pinangga man ni nako. Badlongon, pero anhara ko mo patuon mo. Sus, kabugduhado. Anong wa naman lang mo magkauyab, oy? Dili na mahitabo tita, uy. Suod lang kayo, Mini Steve. Ay, mas nindot manggod nga kamo na lang mo ay magkauyab kay nakaila naman kaayo mo usag-usa. Ay mga bata pagod mo, suod na kaayo mo. Ako nagduda na biyagin ko ni Mister. Di ba ka ni bayot ning bata? Uy! Nga wa man gini siya ilaing babae nga gipaila-ila na mo nga uyab niya. Grabe sa kapag, uy. Bitaw. Namod ko uyab. Ha? Naa kay uyab, Steve? Wa lagi ko kay baw. Sige lang, sunod semana, dadon ako siya dere. Akong ipailaila ninyo. Oh. Sa among kasuod, abi na kog salig na kayo siya nako. Pero di ay naana day siya ay uyab. Wagin magsulti nako. Batay siguro naong ang iyang uyab kay waman niya ipailaila dayo namo. Hoy, ngano ka diha, uy? Kita kang gisapot ko din niya ikaw nagkatawa-katawa ra ka diha. Day, unsa man, in love na ka ni Steve? Unsa? Nagka-obvious na gid ka ay. Oh, Pero ayaw ka bala ka. Kay inig ato ni Musila, ipailaila man unya na niya ninyo ang iyang uyab. Kung masakitan ka, aw, nagkagusto na kaniya. oh, day. Ma, pa, Ruby, si Leah, akong uyab. Babe, si Mama, o ako Papa, og ang akong best friend, si Ruby. Hello, Iha.
Kalain sa akong pamati. Oy. Mura man kong namugnaw. Oh. Ug mura gikumot ang akong heart. Day? Day, Ruby. Okay na ka. Nang luspad lagi ka. Kuan, Tito, naglain man akong pamati, Tito. Oh. Mauli na lang ko. Sige, sige. Pasakyon sa taga. Ayaw na. Diha na lang ka. Excuse me. Ang giahak. Gipasagda na sa kong mulakaw. Wasad kid mamugos. Ay, ano man ko eh. Nasakitan lagi ko sa kong nakita. Na-in love na ka ako ni Steve. Ruby! Ay, nga nung ni ama ni siya, uy. Unsa man? Kaisip ko di mugnaw. Ngano ka? Wa man. Ngano day ko? Ikaw, ngano man ka, ha? Ay, mahibong mga tanim mo eh. Kalit mo kag kasuko diha nga, wa man ka usa nagseles ka na. Unsa? Hoy! Nayabag ka? Feelers at kayo ka da? Bibi, ayaw pagkagbay-agbay na ko, bi. Naglibog gid ko nimo. Usahay, makaingon ko nga inamigura gyud ang imo nako. Pero karon nakita na ko nga nagselos gid ka. Nga hindi makabatugan, ha? Kaya ako, Ruby, mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw mo gid akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Unsa? Mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw magid ang akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Ay, Steve. Mahimo ba? Pahawa na ko sa kong una-una. Ay, nabuang naman siguro ko, eh. Mauna, hindi na yan naman good kaayo ka. Anong dili pa magig kamutugan nga na in love ka na ni Steve, ha? Hoy, hinayar ako ng tingog ni mo. Madunggan ka ni Tana. Naibaw ba yagit kang dili gusto si sir nga magtabi ta during office hours? Isis da, kahadlok ba ni mo, uy? Hey, kasama ka, sir. Oh, tuan na. Basig kasabaan ko ani ron. Ikaw manggod. Tur kay maayo man ka og performance. Nakadecided mi nga ipadaka sa Manila. Ang tura ka mo trabaho dito. O ikaw mo himuon namang manager sa atong office dito. Ha? Diba, maom niya ang dugay ni mong ipaabot. Ang imong promotion. Mauna ni. Pero kinahanglan nga sa Manila na ka magtrabaho. Oh. Mao ba? Maasahin na day kaslayo. O, Tito. Maubitaw ni ako kay gusto ko makigistorya ni Steve. Wa man siya diri day. Nagkuyog sila ni Leah, iyang uyab. Ha? Asa man sila, Tito? May kasal silang gitambungan sa probinsya. O usa ka semana sila dito kay daanan lang bakasyon nila ba? Mao ba? Sige, Tito. Palihog na lang ko niya kung pahibaw niya, ha? Di na lang din mo siya tawagan di ay. Ayaw na. Dili na. Okay ra. Di na lang ako sila sa mukon. Adto na ko. Ingon-ingon pa siya nga ako iyang kibahal. Pero nagpadayon pa na kihapon sila ni Leia.
Salamat. Salamat ka nahitabo ni. Kay dili ko magduha-duhang tawat sa offer sa akong amo. Mular ka ko sa Manila. Hoy, Day! Pila na magkakatuig, di ha? Wapag ako kay plano mo bakasyon din sa Cebu? Muuli ko sunod si Mana, day, uy. Hansaon, busy magud kaayo din higod. Klaro man. Kay bisag adlaw sa kasal ni Steve, wa, gyud ka. Unsa? Gikasal na si Steve? Uy, kaya ikaw ay nagkatayo ni Leia. Oh, Salamat kay nauli na kanag. ay, di bakasyon ako pa. Dili ra sa gumagdugay. Mao ba? Wa tay mahimo ana na kay trabaho man na. Tuo di ay. Nahibaw na ba si Steve nga nauli na ka? Uwa pa. Pero... Gusto. Akong tawagan nga parion, ha? Kay gimingaw na ba yato ni mo na? Oh, Biyaan na tamo, ha? Ganong gibiyaan mo ko nimo? Oh, nakasabot ko nga, nalain ka na ko sukad nga nisulti ko nimo nga mahal ti ka. Pero ingon ana ra day ka sayon nga biyaan ko nimo. Bisan og wa pay feelings nako. Walang utak ka. mahal ti ka. Dugay na, Steve. Sukad ato giingnan mi nimo nga may uyab ka na. Wa ko makasabot sa akong kibati. Dito ko naka-realize ka na aday ko'y feelings para di mo. Nasakitan ko. Pero naglipog ko kung tinuod ba naging mong isulti na ako nga mahal ko di mo. Kaya kung tinuod pa, wa magdako ko noon sa may naan ninyo ni Leia. Hindi na ihalagyo ko sa kong kaugalingon, Steve. Nagtuo ko nga mawara ring tanan kung malayo tas usag-usa. Pero pagkahibahon ako nga binyo ka na, nasakitan kong maayo, Steve. Kaya hangtod karon, ikaw paghihapon. Mahal gihapon ti ka hangtod karon. Naman ako nag-iisa lang sa hangin at lagi na magsisisi at Bisan og sayop, nisulti lang gyud ko ni Steve sa akong feelings para niya. Sa mga naminaw karon, kung may tao man mong nagustuhan, ayaw mo pagkaduha og sulti nga mahal ninyo sila. Ayaw buwata nga, sama na ko, uwahin na ang tanan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao ko naman nga galang kaagi ni Ruby nga taga Sabang Danau City, Cebu. Ban sa awit nga yang ipanayo, awit nga nag-orahan, bati ko pa nasabi. di ko pa nasabi. Tanong ko sa panahon lumipas sa Ang maong kaagi, gibahatan na duha sa radyo ni Carol nga rin ni Kain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamu usab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong didapit sa papadaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinatuwi na naglibot sa usa kaawit.
I-address lang ni ining tulunganon, handumanan sa Sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Esmania Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Di ko nasabi na Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Arnie. Sa dili pa nang usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, got to believe in magic. never letting go. Got to believe in magic. Find each other. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining sa kalakinon nga taga Hagna Bohol. Hanggang tumatatampo nagdasangan nga Arnie. Puyag pangalsa, oy! Kapuyan, yung ka kay pilar ko'y kusog ni mo. Babae, baya ka. Hoy! O sa'y babae, ha? Igo kas kong kumo ron. Ay. Tanaw tag makaingon makag babae ba ko? Ay, sus. Pida yan ni mo, Arnie, oy. Bisan pag kusgan ka, lahig yun ang imong kusog kay babae man ka. Ikaw ba? Ay, ay, Sa mo problema ni mo ay, na korinan, ha? ay, Ha? ay, Sa problema ni mo? Hoy! Naunsa mo diya, ha? Bay! Pangutan-an ang amigo ni mo, eh. Nindot sa kay ka sumugon dun. Dali kay ka masuko ba? Binuangin ako bisag unsa rinan. Ayaw lang ang pagtawag ni mo na kong babae. Sakto na, ha? Sakto na mo, ha? Pasig, magsubag kay na hinuon mo din, he? Kahit ang boss, ha? Puta na ba si boss ron? Tagan ko sa kalibo. Ha? Mao ba? Birthday niya ni mo ba, eh? Oo. Oh, okay kay bay. Natay pang inom mo niya. O ba na to din eh? May lain pa. Oh, sige. Basta ayaw pagdugay uli ha. Kay makasaba niya kang mama. Ayaw pagabiog maayo. O, lagi te. Oh, sige na. Ako'y bahala og rason ni mama nga nung dugay kang mauli. Basta pag-amping gyud. Ayaw sad palabig inom kay mga laki ra baka di mong kuyo. Ayaw ka balak ka, te. Kay bisag unsa ka hubog sa tao, makauli ramang gid na. Di na mo inom ba eh. Dilood naman ko eh. Ha? Hubog na ka ba, eh? Ay, kadali gid yung mahubog rinan. Naunsa? Inaya gid mong dag inom god. Weak hindi kay? Wait go down. Walang ghost condition right. Saan ka? Sasay, kung manginom may yug ka, di ka mo surrender eh. Wey, iyay bay. Gagit ba ni Arnie da? Eh, kung gagitar niya. Sige, sige. Bi, tagay, bi. Tanaw na to kinsay unang maluro, ha? Nais kong magpakatingin sa salamin. Kalabad sa kong uoy. Uy, hala. Asa man ko? Wadi ko makauli gabi eh. Patay ko kumamaan eh. Uy, hala. Nga naman yung akong... Nga naman...
karinan. Mapahimuslanon ka. Hoy, hoy, hoy. Mata niya, hoy. Hoy, mata, hoy. Ay! Ay! Agay yun! Sama! Sama na gay! Bada sa uy! Arnie? Uy! Nga naman ka! Sumasana ko ni mo, ha? Nanghapak pagig ka na ako na! Nangutan na pa ka, ha? Gipahimuslan ko ni mo. Usa? Usay? Huh? Lo! Nagubo mo ka! Oh, og hasta ka do. Usa? Naay nahitabo na to gabi rin ano. Usa? Gikaman ko ni mo? Uy, kalahin ko na ni Marnie! Ingon ka lalaki ka! Animal ka? Mababangbuang pagkikada. Ikaw may nanghilabot na ko. Usa? Uy, wako may bawi, pero tinakubo ka gabi. Wagi ko'y nainumduman. Ikaw, basig na kayo nainumduman. Wasad! Pero klaro na kayo eh. Kita kong duhangan na gisunobron. So sa may puti pasabot ana. Pabuang-buang pagkikada. Usa, babungbuang, walagi ko may baw, parehas Ay, na baw. Naibaw ka? Walagi! Oo, parehas ang duha. Hubugot ta. Kaya kung naibaw pa ko, niuli na ko, nagunaon na kong uli, oy. Huwag sa pasag, kung na may netabo na to, huwag mababdos ka, barugan masati ka. Animal ka ka! Ay! Tanawa, ragod ka? Giingnan tabitaw ka nga dili palabi. May gituyo na nako nga mahubog ko. Karon pa mo ko nakasuway ba nga? Nakatuog ko? Muuli ra bagyog ko bisag unsa ko kahubog. O niya, be. Unsaon man ko na ni mo ron? Unsaon na lang kung mumabdos ka, ha? Oy, mababdos? Kisa'y mabdos, ha? Ikaw, Arnie? Oh. Unsa? Nahilabtan ka? Oh, ma. Paabot og pila ka semana. O niya pagpiti, aron mahibaw-an nato kay basin unyag mumabdos ka. O niya, unsay resulta? Positive, ma. Mabdos ko. Ginoo ko nimo, Arnie. Pero ma, wa ko makagusto ining bataa. Dili pa ko andamay mong inahan, uy. Animal mo kito tawhan na ba? Unya saon man na nimo nga naa naman na? Ako na yung pakuha, ma. Nabuang ka na ba, ha, Arnie? Sakto pa kas imong panghuna-huna? Way labot ang bata. Pakatawha siya. Bahala ang mubiya kay gumanin mong panganak. Ako'y mo atimanan ang akong apo. Ma. Klaro na gid ang imong tiyan, Arnie. Dili na gid ikalimod inigawas nimo nga mabdos ka. Ug ang mga tao, nagsige nagpangutana bahin nimo. Animal gini mga chismusog-chismusa, eh. Mapahawa lang ako dinis ato, tino. Di ko gustong manganak din, eh. O ba na lang ka na ko sa syudad? Adto man ko mo trabaho. Ako ibahala nimo dito hangtod nga mga anak ka. Sige, te. Kagwapo sa kong pag-umangkon, oy. Tanawa, Arnie, oh. Gwapo kayo mong anak. Oh. Kuy, Arnie. Dili ba lang kamutan ako sa imong anak? Ihatag lang ng mama. Di ko interesado ng bata.
ni. O niya, sa may plano ni mo, nak. Ibilin din sa syudad ang bata o ba ni mo, o dado na lang nako dito sa ato. Dadana, ma. Arira ko syudad uban ni ate. Trabaho ko din eh. Nak, nakasabot ko nga wa kay gusto aning bataa. Pero bisan pagtanaw man lang niya, dili ka makahimo? Imo ba yan ning anak? Ikaw mo ay namugos nga padayuno ng bata, ama. Naibaw ka gingawa ko'y gusto, ana. Mao nga ayaw kong pugsa sa pagtanaw niya. Nahala, sige. Dili ti ka pugson. Pero way inahan nga makaagwantas iyang anak. Nahibaw ko nga moabot ra ang panahon nga mangita ra unya ka ni Dodong. Nga nung maumali na hitabo na ako. Napamagtusan ko sa laki nga wa ko'y gusto. Animal man ni kinabuhi, eh. Kung sabay saha na ako ni mo kinoo. Ngayon mo man ni gibuhat ako. Unsa man? Nagpadako og kwarta para diaper ug gatas ni Dodong. Mao ba? Tuod di ay. Nahibaw ng amahan sa bata nga may anak mo. Unsa? Si Renan? Giunsa man ni pagkaibaw? Gipangita man kuno ta niya kung asa ta nagpuyo. Og nagbilin ko na ni siya si ang contact number dito ni Mama. Animal siya? Unsa pa ba yung tuyo? Kuhaon ako ang bata. Unsa? Nabuang na ka? Nga nugod? Unsa ko'y katungod di mo? Naibaw kung wa kay gusto ng bata. Ug gawas nimo. Ako mo ay naid akong katungod, ana. Tungod kay ako ng anak. Oo, lagi. Pero di ko musugot rin oy. Karon na lang ka magparamdam, ha? Gaago ni Bugnaw. Nga nung wa man ka mangita na kusod sa pinakabuan, be. Nga nung ipasagda naman ko ni mo. Arnie, sorry. Pasaylo ako. Pero nagtuog yun ko. Nga tungod lang sa imong kalagot sa netabo nato. Maungwa na ka magpakita. Naibawan na lang ako nga mabdos day ka. Tungod sa atong usa na to ka kauban. Si Byron Mill ba? O pagkaibaw na ako, gipangita tadayon ka. Arnie, nga nung magkamusulti na ako. Di man nung tatikadaganan, Arnie. Pero wa ko'y gusto ni mo Renan. Pero andam ko manubag sa tanan, Arnie. Oh, wa tay gusto sa usag-usa. Pero nga nung day, og, suwayan natong duha, di ba? Para sa atong anak. Renan, Suwayan nato kung mo-work bata isip mga ginikanan ni Dudong. Arnie, bisan og alang na lang sa atong anak. Renan. Take me to your heart. Show me where the part of your fur. So, sa pinakatuig na mo panagtipo ni Renan, nakataon na sa gikos paghigugman niya. Nagkasinabot namin doha. O gani, nasundan pag ikaduha si Dodong. Hindi na lang ko to, bugdagang salamat sa pagtagad din akong tampo. More power, RMN. Mao di naman iligalan, kaagi ni Arnie, nga tagahat na buhol, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit ka nagalahan, got to believe in magic. To believe in magic, each other. Ang maong kaagi, gibahatan ng buwas sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabang sa direksyon ni Priscilla Naganas. Kamausap, mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalaylaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawi. I-address lang ni ining tulunganon, handumanan sa sakawi, Carol.
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpapalit. When two people fall in love. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kanilang tanan nga mga suking ti paminaw, ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit ni naguluhan. You are my sunshine. I hold my head, you are my sunshine. You make me happy. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Malabuyok, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jane. Day, dali na. Uy, maliit na tas klase. Oo na lang, day! Mupalit sa kong mangga! Tagpila ni te? Tagsin ko. At duha niya, te. Naunsa naman intawon ka, uy, Jane? Kadaadlaw naman lang kasigig palit anang mangga. Aslong ra ba kayo na ang piliun? Ambot, day, uy. Mura kong balipong kung di ko kakaugmangga, ay. Na, makadaot ra ba yun na tagamgit ka. Si Mama. Hello, Ma. Ay, kumusta naman ka diha? Okay ra ka? Naa ba kay makaon diha? Oo, Ma. Naapa man. Kamu, Ma. Kumusta mo rin sa probinsya? Okay ra sad nak. Ay, si Papa ni mo, gusto makikistorya ni mo. Hello, Jane. Oo, Pa. Kumusta man? Ay, okay ra ko eh. Yung pagtuon diha, kumusta naman? Okay na sad, Pa. Ay, gamay na lang yung pabuto na. O, graduate ka na sa kolehiyo. Pagtarong yun diha, ha? Huwag ang atong sabot, ha? Ikaw, Oo, Pa. Ayaw ka bala ka, Pa. Kung mag-graduate na ko, niya makakita na kong nindot na trabaho, ako na po'y mutabang ninyo ni Mama. Ay, lauman ginago na, nak. Camping diha. Ang pingsan mo diha, Pa. Aray. Kasakit sa kuntihan, uy. Ano man eh. Day, okay ra ka? Day sakit pa na kuntihan, uy. Uy, hala. Nangluspad tuod ka ay. Mauna na akong giingon ni mo. Sa sige na ni mo kaon og manggang hilaw. Kahit masagog kay kag-ugod. Day, kayuki ko, be. Ipa-check up na ko. Lahi man yung pagkasakit, uy. You are 5 months pregnant. Unsa, Dok? Unya, unsaon man na nimo nga wa naman kami klaro atong Michael. Nagdibogit ko tayo sa tinuod lang. Ang saan na lang ko mahibaw sila papa ni Mama. Dahil tabangi ko, dahil, be. Ako itatambag ni mo, no? Pakigistorya na ni Michael bahin, ana. Kinahanglan nga, inyong duha ang desisyon, dili kay imo lang. Day. Gimingaw ka na ako, no? Maong nakikita ka. Michael, Oh, ganun na. Ano na yung problema?
Mabdus ko. Unsa? Unsa ka tuanan? Ikaw man gani ang nakibuwag nako, di ba? Kay matod mo, naggawa na tay klaro. Unya karon, mo ingon kang mabdos ka? Unsa man na? Imong ipaangkon ako. Unsa ipaangkon? Imo ginibataan niya sa akong tiyan. 5 months nang akong tiyan. Karon pa sa kumahibawaan ni kay adto kos doktor. Abisan akong bloated lang or unsa. Pero di ay mabdos ko. Jane, sure good ka nga. Ako na. Basin sa imo ng mga barkada, ha? Kasi pagtuon mo na ako. Burikat? Kung dili ka mo barong, dili ko mamugos ni mo. Huy, husto na ko eh. Makadaot na si mong baby. Nagalibog kita sa kubuhaton dayo, oy. Dili mo barong si Michael sa bata. Dili ko makagraduate ng tuiga. Silas pa pagmamaw ko may baon sa August pagsulti. Day, Jane. Maghihikog na lang ko dayo. Hoy, Jane, ayaw ba ginagbuhata, ha? Dili na mayo na imong nahuna-hunaan. Maluoy yung taon kas bata, day. Uy. Ay, bawaan na lang sila sa papa o mama ni mo, day. Madawat lang lagi na nila ang nahitabo ni mo. Day. Mao din kalit-kalit mo pagpauli din, hey, kay tungod ni Mabdos ka na. Masaylo ako. Wa man unta ko magpuwag sa pagpahimangno ni mo, Jane. Kanwa ka man mag-amping. Ang amahan na ng bata, Jane. Hain man. Ma. Oh. Ma. Oh. Nangihilak man. Ha? Nga nangihilak ka? Wa ka barugi, mama? Jane, anak. Ipakuha ng bata! Ma. Ipakuha na ng bata! Pero pa. Una na ang graduating student ka. Kung ipadayo na nimo, dili ka makapaso, anak! Pa. Ma, please na bagi kong tambag ni Papa B. Nadili ay na may padayon ng pakuha ang bata, ma. Nak, hugot na ang desisyon sa imong amahan. Nahibaw ka kid kun unsa siya kung maunay mo desisyon. Jen! Dili na! Ginawa ko. Paghilom na, Jane. Sige, kila. Pa, dili na bagin mo usap ay huna-huna. Doon na ta. Kinuha ko. Dili kid ko uyan ang desisyon ni Papa. Yan na ta. Kamu tong nanawag, no? Oo, ako tunang. Dali. Adto ta sa taas ninyo. Diyos ko, di palmaan ko. Ay, ako pang gipaanda mga kong assistant sa mga kinahanglanon. Naibaw ka ba? Tanang mga nagpakuha din ni arasad sa palibot sa akong bahay na ako gipanglubong. Unsa na? Ug bahin sa imong kaso, 5 months naman di ay ng imong tiyan, na purma naman yun ning bataa, suot sa imong tiyan, medyo sakit-sakit na yun ni. Nang,
Gadiot lang, ha? Makigistoryaon ako sa imong papa. Unsa man kailang istoryahan? Seryoso kayo naminaw si Papa. Oh, murag naghilak si Papa. First time kong nakakita niya nga mong hilak. Maayo ang tagmausap niya ko na una. Jane, dali na. Mamauli ta. Dili na ni mo'y padayon pa. Dili na, nak. Bato niya, huwag kasiguruhan nga maluwas ka kung ipakuha ang bata sa imutian. Kay lima na kuno kabuan. Pa, sorry pa. Naibaw, kaniud kung unsa ti kakapinangga, Jane. Usaw na lang kung bugal-bugalan ka sa mga estudyante sa inyong eskulan nga naibaw ini. Usaw na lang kung ilak kang katawan. Pa, Ay, nahibaw kong pinangga ko ni mo. Kamu ni Mama. Pero pa, dili naman kay akong nahitabuan og sama, alikod. Doon na pailain. No pa, please. Basta di kong buhion ko ni bata. Bahalag mo'y amahan nga musuporta niya. Gipadako ko niyong mama nga doon ay kahadlok sa Ginoo pa. O kampante ko nga padako ning bata bisag way amahan. Iriba kung naamo ni mama nga motudlog maayong pamatasan sama siyang gitudlo na ako. Jane, sorry. Sorry kay anak. Sorry, sad pa. Ay, kagwapa sa akong apo. Aw, liwat sa lola. Pama, salamat ha nga. Wako niyo pasagdi. Dili mahitabong pasagdan ka namo, Jane. Masayop man kita. Ang importante nga makaton ta sa atong mga sayop. Salamat, Ma. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Hello, Jane? Si Michael ni. Ang anong nanawag ka? Jane, please. Pakita ko sa tong anak. Sorry sa kong mga nasulti ni mo kaniadto. Please, Jane. Kung gusto ka mo tanaw si imong anak, anhia din ni sabay. Jane, magkita lang tag usa ka lugar. Ay lang sa inyo. Bagaan ni mong naong, no? Human sa tanan, ikaw pa mo mag-demand? Dili ti kadidan sa imong anak, Michael. Pero kung gusto ka gid nga makikita niya, anhia sabay. Bye. You are my sunshine, skies are gray. You'll never. Nausap gid ang dagan sa akong kinabuhi. Tukad ko mga anak. Makaingon kong mas ni-mature ko sa paghimo og mga desisyon sa akong kinabuhi. O mas responsable ko para sa akong anak na si Natalia. Karon, 6 years old na siya. Happy ko kay bisag single mom ko na akong mama o papa manitabang nako sa pagpadako sa akong anak. Tinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.
Mao kita mga hikalan kaagi ni Jane nga taga Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkarahan, You Are My Sunshine. You are my sunshine, make me happy. Ang mao kaagi gibuhatan na doon sa radyo. Kaya hata o kamausap mga hikala. Kinasing-kasing lapis. Sa inyo, kaagi sa kinato. Yerusalem ni Anduman. RMA, Texan. Third, they are Boulevard. Bagay pada sa Handumanan. Hanggang sa sunod kayo. Akin salamat. Sunshine away. Handumanan. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka araw. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaaraw. Ako si Tristan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan. Kahit isang sakit. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka awit. Ano para siyang kaagi karon, magaling usa ka lalaki nga taga Bohol. Ang ito man tatampo, nagdasangan nga Tristan. Ina, babe, dugay-dugay na magitano. Mag-ipon na ta? Ha? Mag-ipon na ta? Oo. Oh. Nganong, murag, nakurat man ka, ha? Di pa ka andam? Tristan, kuan. Dili pa ko andam. Basin og mumabtos ko. Nganong mabala ka man ka? Dili mo ti kapasagdan. Bisan og mumabtos ka, dili ko mubiya ni mo ina. O gusto na pud kong magkaanak. Please, babe. Gusto na ko nga nanatiliwat. Oh, sige. Nak, nahusda na og tambal si Papa nimo. Sige lang ma. Magpadako ma ha. Mag-withdraw para ba ko? Sige, nak. Aw, kung mahimo, karon na lang ka magpadaha kay naaman ko sa gawas. Para mausaran ako og kuha ba. Uma, sige. Mo-text raw niya ko nimo ha. Bye ma. Amping mo diha. Aso mo tong pitaka ni Ina ba? Ato lang una ko magkuha kwarta. Sakto na siguro ni para mo'y ako ipada ni Mama. Sa maning gipasok ni Ina sa impitaka. Pills? Nag-pills siya? Babe, human ako kaliko. Ngano nagkupot ka sa akong... Unsa ni? Tristan, Unsa ni? Nganong nag-pills ka? Ha? babe. Babe, sorry. Sorry?
Ina, abi pa na ako nagkasinabot na ta. Abi na kung okay na nimo nga magkaanak ta. Nagpils de ka? Tristan, dili palagi ko andam. Wa pa ko matagbaw sa akong pagkabatanon, uy. Og dili pa ko gusto mahigot tungod lang kay nag-atiman ko sa akong anak. Ako maon na istorya, Ina. Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Tristan, Unsa man? Ingon anay na ta? Uyab-uyab na ta kutob, ha? Kadus apam di kang gusto mo settle down, Ina. sorry, Tristan. Sige. Musugot ako. Undangon na lang ako ang pag-pills. Dili lang kamawaan ako, Tristan. Babe. Mabdos na ko. Mabdos ka? Amahan ako? Yes! Congrats, Brad! May liwat na ka na. Abi ni mo, Brad, dili pa ibitaw kay ko. Samot nga, ganahan kong trabaho ini. Uy. Nganong nawag mo ni Vivian? Ha? Vivian? Ang amiga ni Ina? Oh, Brad. Hello? Vivian? Tristan, naka-importanteng isulti ni mo. Dili gid ako gusto manghilabot pero murag dili na magud ni maayo good ang nahuna-hunaan ni Ina. Dili sad pwede nga dili ka makaibaw. Unsa man na, ha? Unsa ba'y problema? Tristan, nagplano si Ina nga ipakuha ang iyang gimabdos. Unsa? Mauna, wa ko'y gusto aning bataa, Tristan. Naunsa naman taong ka, Ina? Kung wa kay gusto sa bata, ayaw ipaguha. Bahala na og inig panganak ni mo, mabuwag ta. Wala hilabot sa bata. Basta pagkatawha lang ang akong anak. Tristan. Maayo kayo na bunyagan na yun ako, apo. Pagkagwapo. Siyempre, liwat man ako. Sa uy, di rin na naliwat ako eh. Tanawal ko ng ilong mo, o ang mata na ako, maliwat ka na. Nag-ilog ba po, gasa ng liwat nga. Klaro man nga, diray na ako. Ha? Tristan, mag-istorya ko ni mo. Sige, di lang sa ina mo ang bata, ha? Istorya na mo. Unsa man na? Mo, pauli ko sa Cebu. Ato na ko mapuyo for good. Unsa? Unsa? Unya inyong anak? Iyang biyaan? O iyang dadon? Ha? Biyaan niya. Ako ra ko no'y bahala sa mong anak. Agabiya sa dana, oy. Unsa man siyang klase ang pagkainahan, oy. Unsa may rason niya nga niuli man sa Cebu? Okay ba, pre? Bahala na. Ang importante nga, naan ako ang bata. Og dili ko musugot ng malayo na ako ng akong anak.
Tuwa nang imong mga classmates, anak mo. Ako na. Suda. Okay pa. I love you, Papa. I love you, anak. Babe, ha? Mag-behave ka para something ni Papa inig ulit. Okay? Okay pa. Halos ako pa, babe. Papa. Papa. Brad, yata niya ni sa akong kinugos, oh. Oh, salamat, Brad, ha? Okay, sa pa yan, Brad. Wa man to dang iyang inahan, Brad, nga nagdako siya. Pero daghan masad mo nga nagmahal niya. Siyempre. Mura na sa gudod. Ug akong anak na agad. Oh, uy. Kinsa man eh? Tubuga sana. Hello? Tristan? Ina? Oh, sorry kung karon pa ko nagparamdam, ha? O, unsa may tuyo nimo? Kuan, manglarga man gud sila si mama. O gusto nila nga, sa dili pa sila manglarga, makakita sila silang apo. O, unsa may gusto nimong mahitabo? Huwaman ako si Dodong og bisag usa lang kasi mana. Pero ako na dayong iuli. Promise, dili siya magdugay din eh. Please, Tristan. Karon na gyud kumuhangyo di mo bahin sa bata. Sige. Pero, kuha asid ni. Dili ko pa. Anak, kadiyot raman ka dito. O, naasan sila si lolo ug lola nimo dito, nak? Anak, naamansad ko ba? Sige na, palitan di ka og daghang toys dito. Dili ko di mo. Nak. Karon na ni, ha? Ayaw ka bala ka. Palitan ti kag daghan kay nga toys inigbalik nimo. Unya, human, manglaag dayon ta. Okay? Palitag ice cream. Basta, tanang gusto nimo. Palito na to. Okay? Promise? Promise, nak. Kumusta man ang bata niya? Okay man. Ina? Unsa mo ka? Hubog ka? Ay, inom raw og gamay gud. Nagdespedida man para lang magpapa. Unya ang bata? Ay, sila rin bahala to eh. Ay, sige na kay tagay pa ko. Bye. Ina, ang bata! Hello? Hello? Pila na katuig ang nilabay. Pero wa nagyapon siya mausap. Di sa siguro nila pasagdan ang bata. Ay, gimingaw na kong dudong ta. Pero gamay pag-antos lang. Sunod adlaw, mauli na si Dodong. Karon na gid mauli si Dodong. Pero wa pa man manawag si Ina. Salamat. Hello, Ina? Unsa man? Hapit na mo? Kay musugat ko sa pier. Oo, Tristan. Sige. Mugi ka na ko. Bye. Nganong muram kog gikulbaan? Excited lang gid kayo kung mauli na si Dodong. Excited na sagay kung ihatag niya ang mga pinalit na kong duwaan. Tuwara si Ina. Ina! Hain mas, Dodong. Tristan,
Sorry. I'm sorry. Sorry. Wa na nga tong anak. Unsa? Nabuo na pa ka, ina? Ha? Kaugaligon ni mong anak? Imong binawangan og ingon anak, ha? Ayaw pa kumidya ingon anak, ha? Wa ko magkumidya, Tristan. Nahubog magkukog maayo og way nakabantay nga nidaka just gawa sa gate. Asa? Og naligsan siya. Asa siya? Asa si Dudong? Asa ang akong anak? Asa? Isuod na og kahon pa ingon din eh. Unsa ni mong gibuhat sa akong anak? Unsa? Nak? Ganong kibiyaan man mo si Papa, nung? Daghan pa ba nung sakit ang kisabot, di ba? Mag-unsa naman ko gawa na ka. Wa bala ka mag-istorya, nung. Wa bala ka madamit ako. Isa, nagkakos mo lang utak ka sa katapusang higayon. Mahal ka ni Papa, anak. Mahal kayo ka. Nawa man ako ng akong anak. Pero dili siya mawa sa akong kasing-kasing. Dili na ng kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Tristan nga taga Bohol. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagkalahan kahit isang saglit. Mangmong kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakabi. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw.